Sa ikarawang adlaw sa filing of Certificate of Candidacy, nagpabiling nihit ang nagsumite og COC sa COMELEC offices sa Davao City ug Cagayan de Oro City. Sa Davao City, nag-file na og COC ang usa ka miyembro sa pamilyang Duterte. Atong siron sa live report ni Argil Relator. Argil? Sara, nagsumite na siyang COC ang anak ni Davao City 1st District Congressman Paolo Pulong Duterte nga si Rodrigo Rigo Duterte II nga magpapili isip konsehal sa unang distrito sa syudad. Alas 10 Miyerkules sa buntag, gihang miabot sa COMELEC office sa Davao City si Rodrigo Rigo Duterte II. Kauban niya ang iyang asawa, amahan nga si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte, ug igsuon nga si Barangay Buhangin Proper Kapitan Omar Duterte. Si Rigo nag-file og COC pagka-konsehal sa unang distrito sa syudad ubos sa hugpong sa tawong lungsod. Kini ang iyang labing unang sabak sa politika. Makabangan ang mga atong kaisunan sa Dabawin. Si Congressman Pulong, sabutan pa kuno nila sa pamilya ang iyang plano labot sa 2025 midterm elections. Nakatakda pa kuno silang mag-istorya kauban sa lakanhing Pangulong Rodrigo Duterte ug mga igsuon nga si Vice President Sara Duterte ug Davao City Mayor Baste Duterte. Wala pagkabalo kay sa karon ang akong asawa ug akong duha ka anak. Murag di naman ganahan nga mulansar ko kay tungod aning hubot lagi aning administrasyon agen sa mga Duterte. Ginakonsidera pa ka niya nga mudagan pagka-senador sama sa una na ibutyag sa iyang isuon nga si VP Sara. No comment. Si Vice President mga resulti siya, pangutan na. Nagpasalamat sab siya sa suporta sa mga Dabawenyo sa ilang pamilya. Antos lang tagamay. Total dili man forever yun ang kaning pamulitika o ganing panggobyerno, di man ka forever makalingkod diha. Mabot ra gihapon ni mong panahon nga munaog ka. Mingaw gihapon ang ikaduhang adlaw sa filing of COC sa mga buhatan sa COMELEC sa 1st o 2nd District sa Cagayan de Oro City. Wala pa'y mga inilang personalidad o bisan ilang representante nga nagduso sa ilang kandidatura karong adlaw. Hinoon, kamatikdan ang hugot nga seguridad na ginapatuman sa kapulisan sa Cagayan de Oro sa mga COMELEC offices sa una o ikaduhang distrito. Pahimangno sa COMELEC subay sa ilang pulisiya nga para sa mga mudagan sa posisyon sa congressman, vice mayor, mayor o mas taas pa ang posisyon sa 1st District COMELEC office, ipasa ang ilang mga certificate of candidacy. Sara, so 5 PM, ana pa lang sa tulo ang opisyal nga nag-file og COC sa COMELEC Davao diin duha ang magpapili isip konsehal sa 1st District ug usa ang konsehal nga magpapili sa 3rd District. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.